karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Hain naman ni si Ian. Huwag naman mo balik. May kay ni anak ka. Unsa man? Gimingaw ka na ko? Gawas. Ha? Gawas! Oh, Nakainom ka! Busa! Gawas! o nga nang pag-ausap ko nimo? Nga imo mo kung gipabalik ka lang. Miinom ka og ting trabaho? Ngayon day. Amo mo sa ding kompanya. Kawa ko di ba hinungdan? Uy, ayaw pagsulti nga wa ko hinungdan ha? O nga naman day. Doon na di kay hinungdan. Nga busado man kang pagkatrabahante. Hoy! Dili ko ordinaryong trabahante din he. Anak ko stag iya day. Ay kog inday-indaya kay imo kong ina-ina. Og labaw sa tanan, imo kong manager. Gibutang gyud di mos imong utok ang imong titulo sa kinabuhi sa kong amahan ug ning opisina. Tural! Mama ni gusto si mong amahan. Busa, ako siyang sundon. O kay nakainom ka man, kawas. Pauli sa bayog adto na dito maghusay. Hilasa gyud nimo oy. Kung manulti ka, mura na gyud kag kinsang reyna ha. Kay ray naman bitaw kus kinabuhi sa imong amahan. Og ako ang manager karon dinhi. Busa, pagtarong sa imong trabaho kung dili kag gusto nga. Ngaon sa? Ngaon sa? Oh. Imo kong paphaon sa kaugalingon kong company, ha? Kung dili ka gustong maproblema, gawas na. Kung di ko magawas, may mahimo ka? Nao! Manawag ko, guard! Oh, ang binang telepono. Amin na ba? Tawag! Ikaw ba? Hawd ka na gud kaayos, ha? Nagtuo ka? Nga makadaog ka batok na ko? Dili taon, uy. Anak ko, samtang ikaw, usa ka babaeng ambisyosa, bagagnaw nga alimatok. Oh! Oh! Sobra ka na! Ikaw ang sobra! Nagtuo kang magpadaog-daog kong ina-ina, ha? Aray! Aray! Kawag ka karon dayon! Gawas! Bastos ka! Basta mo ito yung gibuhat. Yakong gihagan. Bastos! Bastos! Anong akong itong gibuhat? Anong to? Nabuang ko? Iyan. Tanawa. Patay ko. Ganahan ko Patay gid ko ining papa ko. Musumbong tong bayana. Iyan. Musibat o na ako. Bastos gid ni si Ian. Karon ka. Hello. Oh. Ed, Oh, Alexa. Kung man? Nagkasulti na ba mo si Ian? kuan. Ako siya gipapauli. Oh, ipapauli din mo. Nga naman. Milakaw ka diyot niya sa pagbalik sa opisina na kainom na. Klaro kayo nga dili na masod sa iyang ong akong isulti. Mo ba? Naglalis mo? Gamay. Wa ka niya pasakit eh. Alexa, unsay gibuhat sa kong anak nimo? Wa. Hoy! Lira,
ikaw din na. Ay, my God. Noon sa man ka? Kwan, Wait. Naluspat ba lagi ka? luspat? Ako luspat? Oo. Noon sa man ang imong ngabil na samad na? Ha? Ha? Nasama na akong ngabil? Oo. Nga naman na. Kon, kanang napaakan ako. Unsa? Napaakan ni mo? Oo. Dali na. Magtiwas na ginom. Puslan man. Alexa, nagsulti ka ba si Rod? Way gibuhat si Ian ni mo? Wa lagi. Okay raman ko. Naglalis lang mi. Kay nasuko man siya nga. Ako siyang gipapauli kay nakainom. Wah, Ayaw lang una siya kasabi ha. Kay nakainom ra ba? pero dili ba yung gibuhat nga mainom siya sa oras sa ting trabaho? Ako na siya giwarningan. Okay, nala sige. Ikaw ang bahala sa akong anak, ha, Alexa? Aha. Ikaw na disiplina na niya. Kuan. Di na lang tingali ko mapadayon sa kong trabaho diri sa butik, uy. Maglabandera na lang ko nimo, uy. Usa? Bugat man kayong trabaho, Alexa, kung dili ka mo padayon sa pagtrabaho diha, ako nang ipasira ang butik. Unsa? Hinugtukin nagmayo. Naa sa imong mga gamot ang kinabuhi sa butik. Naa sa inyong mga gamot ni Ian. Focus sa trabaho. Ayaw sa itong kaminyoon. Sige, relax. Atod, dili ko mo po uli diha karong gabi. Ikaw na bahala ni Ian, ha? Bye. Bye. Ay. Naunsa naman hinuon ni. Murag magkapos naman hinuon ko ning trabaho, Pero okay sa baya. Dali raman ko makasabot sa pagpadagan ining butik. Si Ian naman gi akong problema ba? Imo na sabihin. Okay na to nga ako nainom. Wow. Mahadlok kang mapauli nga hubog? Di man. Naiba ako nga gubat na sa di. Nag-abot na ko sa bahay. Klaro mo kay ba? Nga may sumbong na tong akong inaina ni Papa. Ug natural, siya gid ang labanan ni Papa. Oh, klaro na lang. Mao mo gina mga papel sa mga ina-ina. Madaog-daogon. Pero, dili ko magpadaog niya. Kana, gyud. Pero, nga na lagi nag-isip man gamay imong ubos sa ngabil. Apaakan lagi na ko. Grabe, good. Ano pa sige pangutan na, good? Gina. Tiwasan na ng imong beer, kay mamauli na ta. Hain naman yung pastos nga iyan. Alas 9 naman sa gabi yun, yung pa man mauli. Ma'am Beautiful, Ano? ganina ra magadinhi sa lawn, oy, doon sa gate. Nag-WhatsApp ka ni Sir Ian. O, Binoy. Paisap ng papel sa inainan, no? Aw, pait yun. Labi na ko ng anak si mong bana parihas ni Ian. Katuhog na lang dito, mamo, oy. Ay, dili, Binoy. Huwato na ko si Ian. Unsa na kay gipahaba sa maldita ngadto sa kong amahan. Nagpalabi na gid siyang gibati. Pita. Nakataksi na nung ko pa uli na. Kalagot ay. Kinahanglan makapangandam na ko ini sa kasaba sa kong amahan. May kaya uli na ka. Nga naman. Gusto gid kam musaksi? Kung unsaon ko pagkasaba sa kong amahan, no? Di ko pareha sa ubang ina-ina, do. Sige na, lakaw na sa kusina. Kaon na dito. Gipainit na nako ang sabaw ni ng sedas. Oh, nga naman ka diha. Nga namisiga man ang imong mata diha.
Manihapon na. Hines, Papa. Wa din he. Hangtod kang oras ha, nagpalambo paghapon sa negosyo para nimo nga iyang way hinungdang anak. So good na sad ka. Ay, iyan. May mapagdili na lang ta mag-away. Ikaw ang nagdagkagubot sa mong pamilya. Ikaw, ug dili ako. Nga no pang dili naman lang nimo dawaton. Nga asawa na gid ko sa imong amahan. Og magbusta ka. Dili ko ganahan nimo para sa kong amahan. Tungod kay... Tungod kay unsa ha? Kay manghuk-huk lang ko kay batan-on pa ko. Hoy, iyan na ka. Wa ni nako pangayo as imong amahan ha nga pangasawon ko. Iyan ning gusto no. Og ganahan sa ka kay naong kag kwarta, no? Na, diya gid ka masayop yan. Dili ko nang o kwarta. Kay ko naong pa ko kwarta, dili ko mo trabaho sa butik sa imong inahan, uy. Mangayo na lang ko permig kwartas imong amahan. Unsa mo plano nimo sa kong amahan? Wa! Happy lang ko nga iya kong ipangasawa. O, ayaw na lagreklamo diha kay mama na baya ko nimo. Usaray akong inahan punta. Na? Unsa ba gusto nimong mahitabo ha? Ang Iyan? akong gusto nga mupahawa ka sa butik og mupalayo ka sa kinabuhi sa kong amahan. Okay. Ah. Ha? Mo na imong gusto? Oh, sige. Mapalayo ko sa imong amahan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!